sa panagbangi nila ni Gemma nga gida ni Kylie Padilla ug ni Freya nga gida ni Michelle D sa mga lihim ni Urduha, nasayod baka mo mga kapuso nga ang duha suod nga higala behind the scenes. Hinungdan nga naumol ang gitawag nga #Frema. Gani sa post ni Kylie Padilla sa iyang Facebook, makita ang closeness sa duruha. Gumikan niini daghang mga netizens ang mihangop sa ilang tandem ug nalingaw sa ilang mga hulagway. Ug sa nagpadayong nagkakulbahinam nga mga eksena sa mga lihim ni Urduha, gibisita ni Maestro Marius ang usa ka bakery. Diin gibisita ni Gemma kaniadto aron nga magpatagna sa ilang kapalaran nila ni Crystal. Samtang ang sakit sa lola ni Crystal misamot sukad nga siya wa na kaayo miatiman niini. Ug sa habig sa mga bounty hunters, gisinglan ni Onyx si Riker sa iyang gipabuhat sa pagpangita sa uban pang mga hiyas sa mga lihim ni Urduha. Mga kapuso, atang ipang ubang mga eksena sa mga lihim ni Urduha pagkahuman sa 24 oras.